Halos tanan ana-ana ang bisyo. Labi na sa inom na. Number 1 jud kaayo. Kalagot ko eh. Swerte jud kaayo. Mga babaeng buutan ang ilang bana. Love! Inita ng sabaw na ha. Sabay sabaw na ha kay... Ay, ano man ang Gutom ko. bana nga palahubog eh. Sa man ang akong kasawa ka. Kung sa mga kanang sige raman kag pang make up. Ang pagkaon inita kay mukha gigutom ko love. Hoy, Sing, pupog ka na po? Di na po ka maka-score na unya. Kasi score naman. Score pa ni. Ako pa. Score naman niya eh. Di ba na yun niya? Di ba score ko? Saba diha oy. Mura kag naog botilya. Daghang kag istorya. Daghang kag istorya. Wala na may nahitabo. Ikaw permi ra kang hubog. Ikaw no? Sige ra kag la unsa may makuha nimo ng sige og inom kada adlaw. Dako na kag nagastos anang inom. Pagtipid pud kay daghan tag bayron nun. Iseng. Kaya ano? Kaya na mo sige pagwapa o sige pang make up. Dili na yung magastos. Magastos man tapo na. At least ako nagpagwapa ko para nimo. Ako bod, mo na magsige kong inom, kayron mo gwapa ka sa kong pananaw!